Ah. Oo. So mga untag butong sa lubi guys. Butong sa lubi, butong. Andi dua dong pamakuha no. Itong sa kapunuan ba? Magdayo tsara gas. Pero gagmay lang kayo ng lubi ha. Bak. Lubi. So bisag di ka magdag pagkaon dito sa lungsod, ngore ka diri guys, basta nalay lubi, busog ka. Sama ni o watay pamaaw, paan ra itong gikaon. Nga nagbaon pa gani kong pan. So mahinikay gani nang buntag. So diri ra ta busog ra gyapon ta ning lubi. Basta ni ata sa bukid, busog ra gyapon ta guys. Na. O, di ba? Oh. Lami kayo. Wow. Press buko gina siya guys, press buko. Ato sa lungsod, kay mga tinda, tinana mga presko guys. Kuha na nga lubi, dugay na nga sinaka. So dire pasta na atas punuan, presko gid ato makaon. Mga buko, ayan oh. Two down. Duha na. Subok lubi ito kay kagmay man pod. Duga na eh. Mo 50 naman siguro na. No. Ubog siya ba? Busog na. Yan. Press na buko. Dami kayo. Ha? Ba? Nagdadyo ko kutsara guys para kaya ako una-una mukhaon yung butong. Kaya pilaw na ko katuig wa kakaog butong lubi. So karon pa ko kakaon og fresh ko gud. Na dire na gud agos punuan. No pay pagsaka.